Usa ka lalaki ang nagwala sa karsada human nakabangga og mga sakyanan di nakuhaan og video og nag-viral kini sa social media. Pamilya sa lalaki na dawagan og pagsabot tungod kay wa kuno sa iyang insaktong paminsar ang lalaki ni atong tungura human nasayod nga disgrasya ang iyang inahan. Ani ang report. Dili lang una nganlan ang lalaki nga naa sa viral video hangtod masuta kun anaa o kini sa iyang saktong paminsar diha nahitabo ang iyang gibuhat. Makita siya nga nagsakay sa iyang pula nga sakinan nga nakabangga sa lain-laing masakinan diha sa Kasambagan, Dakbayan sa Sugbo. Nanaog kini og nagwild pa nga nanghapak pa og laing masakinan ug naghubo pa siyang karsones. Mabati siyang tingog ang kabalaka sa nahitabo sa iyang inahan ug mibalik og sakay sa iyang sakinan. Hangtod niabot ang mga pulis nga nakikistorya unta apan dugay nga nangablis bintana. Hangtod na ablihan sa otoridad, gipusasan o gisakay sa police mobile. Ang kaning sa police vehicle, according sa ilahang hepe, si Lieutenant Colonel Calakar, is settled na ni siya. So, mubayad na lang ning atong suspect aning damages o parehas aning usapod nga sakyanan nga iyang gisumbag. Pero kaning tulo, ongoing pa niyag ilang kwan, sabot. Gitanggong sa Mabulo Police Station ang lalaki apan ipadayag sa iyang uyuan nga wa sa saktong paminsar ang iyang pagumangkon ato sa nahitabo. Nakalitan kuno kini human masayod nga nadisgrasya ang iyang inahan busa mipasirit sa sakinan hangtod nakabangga og lain pang mga sakinan. Nangayo sila og pasaylo sa mga naamong sa kondisyon sa pag-umangkon. Nakig-ariglo na sila sa mga tag-iya sa mga na-damage nga sakinan kinsa nakasabot kuno sa ilang sitwasyon. Tungod kay wala man siya tarong ano huna tungod sa hitabo nga nagtuman siya nga iyang mama basig wala na. Di na maabtan niya. Na disgrasya sa siya. Gidagdang dadon nila sa tambalanan ang driver's kinan aron mahiling ang kondisyon niini. Nangayo ko og dakong pasaylo, mangayo ko og pasensya, mangayo ko og pabor nga unta masabot mo sa sitwasyon sa akong magmangkon nya kay akong dili manggod tanang magda sa problema nga makamanage ta. Pag-amping tang tanan kay dili nato og ayaw na huna ang naatay mga problema o isud sa inyong kaugalingon nga naatay problema nga mag-drive ta. Drive safely lang tagud. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.